Adlaw nga Martes karon mga kaigsuunan, petsa 31 sa bulan sa Mayo tuig 2022. Ato karong gisaulog ang kapistahan sa pagduaw ni Birheng Maria ngadto sa iyahang ig-agaw nga si Elizabeth, the Visitation. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas, Kapitulo 1, versikulo 39 ngadto sa 56. Unya nangandam si Maria og midali pag-adto sa usa ka lungsod sa kabukiran sa Judea. Miadto siya sa balay ni Zacarias og nakighimamat kang Elizabeth. Sa pagkabati ni Elizabeth sa pangumusta ni Maria, milihok ang bata sulod sa iyang tiyan. Unya napuno sa Espiritu Santo si Elizabeth og misulti sa kusog nga tingog. Bulahan ka sa tanang mga babayi, bulahan ang bata nga imong ipanganak. Pagkadako sa akong kalipay, nga ang inahan sa akong Ginoo miduaw kanako. Kay pagkadungog ko gayud sa iyang pangumusta, milukso sa kalipay ang bata nga imong ipanganak. Pagkadako sa akong kalipay, nga ang inahan sa akong Ginoo miduaw kanako. Kay pagkadungog ko gayod sa imong pangumusta, milukso sa kalipay ang bata nga akong gisabak. Bulahan ka nga mituo, nga matuman gayod ang mensahe sa Ginoo kanimo. Unya miingon si Maria, nagdaig sa Ginoo ang akong kalag, og nagmalipayon ako diha sa Dios nga akong manluluwas. Tungod kay nahinumdum siya kanako nga iyang ubos nga sulugoon. Og sukad karon ang tanang tao mutawag kanakog bulahan tungod sa mga dagkong butang nga gihimo kanako sa gamhanang Dios. Balaan ang iyang ngalan. Nagpakita siya kaluoy sa tanan nga may kahadlok kaniya gikan sa usa ka kaliwatan ngadto sa tanang kaliwatan. Gibakyaw niya ang iyang mga kabot nga gamhanan o gipatibulaag ang mga tao nga mapahitas-on uban sa tanan nilang laraw. Gipukan niya ang mga hari nga gamhanan gikan sa ilang mga trono o gituboy ang mga timawa. Gibusog niya sa mga maayong butang ang mga gigutom o iyang gipapahawa nga walay dala ang mga dato. Gituman niya ang iyang saad sa atong mga katigulangan. Mitabang siya kang Israel nga iyang sulugoon og nahinumdum siya pagpakitag kaluoy kang Abraham og sa tanan niyang mga kaliwat hangtod sa kahangturan. Mipuyo si Maria og mga tulo ka bulan uban kang Elizabeth og unya mipauli sa ila. Mga igsoon ang Ebanghelyo sa Ginoo, daygon ikaw o Kristo.